kaning mga dili maayong pangitabo sa atong nasod karon, no, sa atong pinlanggang Pilipinas, nagahatag lang kini og leksyon sa atong kinabuhi. Tanawan ang atong mga ulo-ulo diya sa gobyerno karon, ni sa pag-unsa pagkamaayo ang ilang panagkuyog o panag-uban sa una sa may nahitabo. Kapasabot lang na nga dili nato ihatag tanang pagsalig nato sa atong isig katawo. Kay ni sa pag-unsa patag kapalanggaan na nila, ni sa pag-unsa kamaayo ang tinagdan nila sa atoa, moabot ra gyud ang panahon nga magluib na sila sa atoa. Mao na giingon, ni sa unsa pagka-elastic ang lastiko, mabugto ra guna inig abot sa panahon. Sama ra na sa pampasumbingay karon. Ang akong pangutana mao ni, unsay buot pasabot sa humok og ilong? Sama sa ako. Para na sa to, atoy bulag na ato ilong para mogahi. Dili ta magpadalaan ang ilang mga pasalig. Kanang mga maayo og matamis nga pulo nga nigawa sa ilang baba. Kalinaw ra ta dire, lingaw-lingaw ra ni. Clean heart. God bless. Amping da kanunay.